Hello mga igsoon, may madlaw kanilang tanan. Dinhi na ni Medyoa inyong masaksihan ang pagsaysay hari kanamo sa usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Sa diha nga usa sa kong kauban ng tanang anak kaniya kung saan pag-ila ang espiritu sa maayo o espiritu sa dautan. Karon mga igsoon, aron ninyo kining masabtan kining tanan ang inyong mapamalandungan. Hangyon ko kamo sa pagpaminaw ni ining misahe sa ka tawo nga gamit sa espiritu sa kamatuoran. Brad, na ako'y ipangutana bahin sa mga espiritu. Unsa may kalahian sa espiritong maayo o espiritu nga dautan. Kay naamang goy espiritu kining dautan, di po murag magkapantay sila nga murag parehas og maayo. Ug asa nato kwaon nga mailhan nato ang dautan ug ang maayo. Masang pag-ila. Muna kaniadto anda ang kasabutan, di ba na kanagkabalaang kasulatan? Nakita sa Dios nga daghan sa kasaypanan. Busa gipadala niya ang iyang butong anak karon magbuhat og bag-ong kasabutan. Kaya ang dautan nakabalo naman kung unsa ang gamito nila sa mga tao. Wala nagpasabot nga hanawon niyo ang sugo sa napulo ka sugo ni Moises. Mao man kanay gigamit karon sa mga dautan. Di ba ang yawa makig-away, makigbingkil, mapaytason, manglibak, manghilapon, nagpataas. Gigamit ta karon sa dautan. Nan kay nakita man nga ang mga tao mao may gisunod sa kadaghanan. Magpakarong inon, magpadiyos-diyos. Apan wala di ay sila nagbuhat. Mao nga pag-abot sa anak sa tao, giusab niya kanang. Nakahinumdum ba ka mo? Ang yawa, maantigo, muhigugma, dayak ikanang. Apan dili siya maantigo, muhigugma, dayak kaway. Diyos, gugma. Ipasulod ninyo ang gugma sa inyong kaway. Pasaylo. Kay maora ka na ang bugbong dag-aganan ninyo nga ang dautan. Pilit makapukan kaninyo. Kay bisan gani ang tao dagang nagpakarunginan. Kay makaya man ka na sa yawa. Diba? Pwede man ka isa mag-amana mo. Apan sultian ko kamo sama sa akong diinon kanit pagpo. Kung mag-ampo kamo kinasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing. Kay ang templo sa Diyos ang inyong kasing-kasing. Kay dini sa ibabaw ang inyong mga kaibalaw. Puros ka na pagpakarunginan. Mabati ninyo ka na kung maluoy na kamo sa inyong isikataw. Ug maora ka na ang makapukan nga di makaya sa yawa. Higugmaan ninyo ang inyong kaway. Nakahinumdum ba kamo? Sa akong gitudlo kaninyo, amahan ko. Pasaylohan sila. Kay wa sila nasayon sa ilang kibuhan. Kung antigo na kamo mapasaylaw. Makita na kamo ug mabatik kamo sa Diyos. Amen.